Human aprubahan ang paglift sa ban sa open pit mining sa South Cotabato. Dunay panawagan ang usa ka environment group sa Davao City kalabot sa epekto niini sa mga lugar gawas sa maong probinsya. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara nanawagan ang environment group nga IDIS nga unta mohatag og posisyon ang mga local government units labi na sa Davao Region o sa tibuok Mindanao sanglit apektado matud pa ang tibuok isla ug galing mapatuman ang paglift sa ban sa open pit mining sa Tampakan, South Cotabato. Nipasibaw sa ilang kadismaya ug kabalaka ang grupong Interface Development Interventions for Sustainability kun IDIS sa pag-aproba sa provincial legislators sa South Cotabato nga amyendahan ang Provincial Environment Code nga maoy magtulay sa pag-aproba sa paglift sa ban sa open pit mining sa maong probinsya. Sa ilang pagpanubay, 4 hangtod 5 ka watersheds ang maapektuhan ug galing tugutan ang open pit mining. Bisa nagpresenta ang proponent sa proyekto og treatment facilities apan dako gihapon kuno kini og epekto sa natural resources. Because of the watershed connections, katong watersheds that will be affected, mugawas man gud gihapon ni going to Padada and going to Davao Gulf. That is the most nearest watershed that we have here in Davao City. Busa, nanawagan ang grupo nga mangilabot ang mga LGU gawa sa South Cotabato pinaagi sa pag-issue og posisyon sa maong lakang sama sa gihimo sa Jensen LGU nga nagpasa og resolusyon ang konseho sa pagbabag sa open pit mining nga giuyunan sa tanang konsehal. Kini sanglit apektado sab ang uwang probinsya sa maong desisyon. When we talk about open pit, dili lang ni siya ma-contained sa isa lang ka particular area. It will set impacts, no, in a regional scope. Kumbaga, dili lang kay regional pero pilti, no, kadaghan kilometers away from that mining site. Dili sab sila uyon nga lakip ang representante sa mining company sa gimugna nga technical working group nga maoy pahigayon og pagsusi ug pagtuon. Itong Andrew Hayes ng SP of South Cotabato with how they disposed of the amendment on the South Cotabato Environment Code is a clear betrayal of the true commitment of the policymakers in public consultations and of course with regards to the environmental protection in South Cotabato. Gilatag matud pa ato sa public consultation ang mamahimong negatibong epekto sa paglift sa ban sa open pit mining sama sa apektadong water supply, pagka-display sa libuan ka mga IPs, daghang punuan sa kahoy ang maputol ug uban pa. Anaa karon sa paghukom ni South Cotabato Governor June Tamayo kung aprubahan o i-veto ang proposed amendment sa Environmental Code labot sa paglift sa ban sa open pit mining. Nang hinaot ang mga advocacy groups nga unta padayong barugan sa gobernador ang pagpanalipod sa katawhang nagtinguha nga makabot ang sustainable development nga dili mabutang sa alanganin og kompromiso ang kinaiyahan. Una na nga gibutyag sa gobernador nga mag-agad ang iyang desisyon sa mugula nga rekomendasyon sa technical working group. Sara, tuod man doon na economic advantage ang minahan sa usa ka lugar apan mas bugat kuno ang kadaot nga dala niini sa kinaiyahan. Sara. Alright, tagang salamat, Argil Relator.